Ang Katisismo alang sa Pilipinong Bisaya. Usa ka hubad sa Binisaya gikan sa Catechism for Filipino Catholics. Pasiuna. Kini mao ang opisyal nga nasudnong Katisismong Katoliko alang sa Pilipinas nga giaprubahan sa Vatikano ubos sa ngalan Catechism for Filipino Catholics or CFC. Isip nasudnong katisismo usa sa madagkong tulumanon sa CFC, mao ang pagkalos gikan sa duha dagkong tinubdan alang sa binag-ong catechesis sa atong panahon karon. Ang usa mao ang opisyal nga pagtulun-ang Katoliko sa tibok simbahan nga gihan-ay diha sa Catechism of the Catholic Church or CCC o gimantala sa Santo Papa sa tuig 1992. Ang ikaduha mao ang Acts and Decrees of the Second Plenary Council of the Philippines or PCP2. Uban sa iyang suplemento ang National Pastoral Plan or NPP. Din gilangkob ang usa ka tinibuok nga panglantaw sa nasudnong kultura o sa kahimtang sa catechesis karon sa atong simbahan dinhi sa Pilipinas. Kining opisyal aprobadong hulad sa CFC gitanyag sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines or CBCP isip usa ka dakong tinguha sa pagtubag sa hinanalin tawag sa PCP2 alang sa usa ka pagbag-o nga naglangob og tulo, usa ka binag-ong catechesis nga moabag pag-ayo sa binag-ong pagsimba og sa katalingbanong pag-alagad. Nganong bag-ong katesismo? Ang labing unang hinungdan niining bag-ong katesismo mao gyud ang misyon nga gisangon sa nabanhong Kristo ngadto sa iyang mga apostol. Himua silang akong mga tun-an sa tanang mga nasod, tudlo isla pagtuman sa tanang akong gisugo kaninyo. Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 hangtod 20. Ang mapuslanong katuyuan ning katesismo di ay mao ang paghatag og mabungahong kahimanan alang sa mamugnaong pagsangyaw sa pagtuong Katoliko ngadto sa mga Pilipino. Busa kini nagtinguha pagtampog mabungahong paagi alang sa bag-ong tinibuok nga pagsangyaw sa maayong balita nga giugmad sa National Pastoral Plan sa PCP2. Ang CFC gimugna subay sa Flow Church sa NPP. Gipanamkon kini agig tubag sa panawagan sa pagbag-o sa catechesis nga nasinati sa simbahan alang sa mga kabus. O giugma diha sa madlagda sa NCDP alang sa paghimog Pilipinhong catechesis. Gipadayag dinhi ang mga katarungan sa pamaagi og sa unod aron mamugna ang usa ka bug-os integral binag-ong catechesis o gipunting kini sa morang tumong sa usa ka katilingban sa mga tinun-an sa Ginoo. Sa pagkatinuod adun daghang mga katesismo nga gigamit tibok Pilipinas karon. Dugang pa daghan usab ang hanay sa mga basahon sa relihiyon nga gihimong mga textbooks alang sa nagkalinlaing ang sa mga tulunghaan. Ang PCP2 nagpanawagan sa panginahanglan sa usa ka bag-o nunot sa panahon bug-os kung naglangkob sa tanan, integral o opisyal nga giaprubahan alang sa pagpadayag sa pagtuong Katoliko. Nagkinahanglan kitag usa ka katesismo nga sibo gayud sa mga Pilipino diha sa atong aktwal, konkretong kahimtang. Daghan pang mga dapit sa atong nasod nga walay katesismo o kundo naman og galing mga karaan na kaayo. Dili bug-os, pugnit-pugnit lang o hinimo sa malangyaw o dili sibo sa mga Pinoy. Bisan gani ang Catechism of the Catholic Church, CCC, sa Vatikano nga usa ka lig-on og tinuod nga dangpanan sa pagtulun-ang Katoliko. Nagkinahanglan nga hubaron diha sa atong Pilipinhong pagkahaom aron mahimong katakisis nga makadulot sa atong kultura. Busa adunay dinali ang panginahanglan una sa tanan sa usa ka katekisis nga magtan-aw unsay haom sa atong Pilipinhong pagkabutang
uban sa iyang mga panginahanglan, sa iyang taras o sa iyang mga suliran. Ang NCDP nagpahimug at pag-ayo sa usa ka tinuod nga catechesis subay sa atong kultura nga makatubag sa konkretong kahimtang o pamatasan sa mga Pilipinong Katoliko o sa mga banay karon, sumala sa atong Pilipinong kultura o mga bili. Sa samang higayon, ang mga lokal o regional nga pagkabutang kinahanglan tan-awon uban sa kinatibok ang simbahan sa Pilipinas o ang iyang unod sa catechesis kanunay gayud nga nakiglambigit sa tinuod nga pagtudlo sa CCC bahin sa doktrina, moral o pagsimba sumala sa pagtuong Katoliko. Ang kinaiya o kahimtang sa banayng Pilipino o sa mga Pilipinhong paagi sa pagtan-aw og pagtuo nakatilaw og dagkong mga kausaban taliwala sa nagauswag nga modernong pamaagi sa kinabuhi uban sa iyang ekonomikanhon o politikanhong mga pagsulay. Kini nakatandog pag-ayo sa pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo ngadto sa mga Pilipino karon. Busa usa ka nasudnong katesismo nga gihikay sa CBCP o aprobado sa mga tinugyanang Congregation sa Vatikano, may usa ka hinungdanong kalambuan ibabaw sa daghang ginagmay, limitado mga pagtudlo sa pagtuo diha sa laing-laing dapit sa nasod. Ang ikaduhang gipangayo nagagikan sa kahimtang sa halapad nga pagdaiya o pagkadaghang mitumaw nga mga kalaki human sa Vatikano II. Ang mga Bible study, kausaban sa liturhiya, pagtudlo sa mga bili, value education, ang paghimusog sa kaangayan, kining tanan nakaugman og bag-ong kahimtang. Ang gidaghanon lamang sa mga nagkalainlaing pundok, sagad nagkasumpakig mga pagtulunan og buhat, nakapalibog sa daghan bisan gani sa mga panukarang pagtulunan sa pagtuo. Ang uban misibog ngadto sa pagka-fundamentalist, sa kabalaka nga mawala kanila ang pagtuong Katoliko. Ang uban nadani sa bag-ong paagi sa pag-ampo o sa mga sikta sa charismatics, unya mamiya sa simbahang Katoliko kay naibog man sila sa kunuhay, personal, madasigon, mabinationg katalingbanong reliyosong pundok. Daghan usab ang nangalibog, unsaon nila sa pagtubag ning mga bag-ong hagit. Taliwala na ning kahimtanga nga nasinati sa tanang Katoliko sa tibok kalibutan, kining bag-o sibu sa panahon nga Catechism for Filipino Catholics, mutubag sa tulo ka panukarang panginahanglan. Ang una, sanglit ng atubang kita karon sa tanang paagi sa pagdani o sa bulog sa mga propaganda, kitang Pilipinong Katoliko, nangita og kasaligang pulo nga Katoliko, usa ka catechesis, ilabi na alang sa panimalay o sa mga batanon. Ikaduha, aron malikayan ang nagdahan karon nga tinguha sa kagawasan nga nagsentro sa kagalingon og hayahay nga kinabuhi. Ang mga Katoliko nangita sa tin-aw nga panglantaw sa mabili sa Kristohanong katarong o katungdanan. Kining katarong karon kinahanglan linamdagan si Ebanghelyo nga nagpahimug-at og pag-alagad, pinalabi ang mga kabus. Ikatulo, taliwala sa paghigwao sa mga bag-ong paagi sa pag-ampo o bag-ong kasinatian sa pagtuo. Ang mga Katoliko nangita silang gamot diha sa naandang batasang Katoliko sa katalimbanong pagsimba. Tungod dining tulo ka panukarang butang nga gipangayo ang misyon sa simbahan sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Kristo, nagpanawagan karon og bag-ong katesismo nga tukma sa tong panahon. Kining katesismuha nagdalag 4 ka mahiyas. Ang unang pagtutok anaa sa mapanukarang butang sa pagtuo. Ang katesismo dili man gani makatanyag sa hingpit, labing malangkubong pagsaysay sa tanang nahong o mga elemento sa pagtuo. Hinunua, nagtumong kini sa mga panukarang butang sa pagtuo sa simbahan ni Kristo, pinaagi sa pagkaw sa gilayon gikan sa krido, sa mga sugo o mga sakramento, dili gikan sa eskwelahan, kung panghuna-huna sa pundok sa mga teologo.
Kining pagtuo gitanyag diha sa CCC. Ang mga Pilipinong Katoliko nagpadayag nin pagtuo diha sa pagpadayag sa krido sa matag misa sa Domingo. Gipuy-an kining maong kaakuhan kang Kristo. Pinagi sa pagtuman sa mga sugo diha sa ilang tagsatag sa kapang-alagad sa Kristohanong katarong og ila kining gisaolog diha sa mga sakramento. Busa ilang gipakita diha sa inadlawng kinabuhi ang labing dakong mga bertudes nga Kristiyano: pagtuo, paglaom og paghigugma. Kini mga panukaran sa pagtuo diha ni Kristo kinahanglan ipakita diha sa usa ka buhi og hinan-ayng paagi nga dasok apan madanihon. Kini naglakip sa binug-os nga paagi nga mo'y labing unang prinsipyo sa paghanay sa atong catechesis. Ang pagtuong Katoliko may usa ka buhing pagtibuok sa iyang unod: objective content, doktrina, lagda sa katarong, morals, ang pagsimba, worship, ingon man sa matag magtutuo, subject, ang pagtubag sa personal nga panawagan ni Kristo sa pagkatinun-an, nagkalugag pagtuo, pagbuhat og pagsimba uban sa tanang kusog sa salabutan, kabubot-on og kasing-kasing diha sa mismong katilingban ni Kristo ang simbahan. Ikaduha, ang pagtuo diha ni Kristo nalambigit gilayon sa atong Pilipinhong tawhanong kasinatian sa matag adlaw isip tinun-an ni Kristo. Kanang tawhanong kasinatian makaplagan diha sa mga panid sa Biblia, sa pagtulun-an sa simbahan, sa mga timaan sa panahon. Apan mahinungdan usab ang personal nga kasinatian, kultura o biling Pilipinhon nga makita diha sa katesismo. Mao kini ay kaduhang prinsipyo sa catechsis nga naghatag gibug-aton sa kasinatian o kultura. Ikatulo, tataw nga kini usa ka katesismo nga Katoliko. Dili hinuon kini magpasabot sa pagbaliwala sa kamatinud-anon og bili sa ubang mga tinuuhan, kundi ipadayag gayud ang kamatuoran diha sa iyang mga tinubdan, unod og tumong. Ang iyang mga tinubdan mao ang balaang kasulatan, tradisyong Katoliko nga maayong pagkahanay diha sa Catechism of the Catholic Church og ang tawhanong kasinatian sa mga Pilipino diha sa katilingbang Katoliko. Ang iyang unod alang sa binag-ong binug-os nga pagsangyaw naglakip sa mga doktrina, lagda sa katarong og bili, og ang kinabuhing liturhikanhon sa katilingban. Ang iyang tumong mao ang pagtukod og katilingban sa mga tinun-an sa Ginoo. Kini mao ang ikatulong panukarang prinsipyo sa atong catechesis. Ikaapat, kining atong katesismo may usa ka basahon nga gamiton isip tinubdan nga kadangpan alang sa mga mapuslanong pangutana bahin sa atong pagtuo. Busa gimugna kini nga gilambigit ang doktrina, orthodoxy, uban sa malagda sa katarong, batasan og panglantaw nga Katoliko, ingon man ang pagsimbang Katoliko, orthopraxis. Apan ibabaw sa pagpahayag sa pagtuo, kini maong katesismo, nagtumong sa pagdasig o pag-agni sa magbabasa ngadto sa personal nga kaakuhan kang Hesukristo sulod sa atong katilingbang Katoliko. Nagdapit o naghagit sa magbabasa sa dali nga ring nga tan-aw. Juan Kapitulo 1 versikulo 39. Og tagamtama ang kinabuhi sa pagtuo, paghigugma og paglaom nga gitanyag ni Jesus sa tanang mamati sa iyang tingog. Reference Lucas Kapitulo 11 versikulo 28. Alang kang kinsa man kining katesismo, ang CFC gitumong alang sa tanan nga nag-alagad sa pagtudlo o pagtuon sa pagtuo. Ang mga pari, relihiyoso, katekista, o sa mga magtutudlo sa reliyon o tingali usab sa daghang mga ginikanan. Usa kini ka katesismo sa mga hamtong o isipon nga tamdanang basahon, ilabi na sa mga gitahasan sa paghatag pakigpulong sa mga manimbahay matag Domingo diha sa ilang parokya. Busa dili kini usa ka religion textbook alang sa eskwelahan o sa parokya. Ang katuyuan niini
mao ang pagkatamdanan og sayong dalangpanan sa pagkutlog mga kamatuoran o kaligunan sa pagtudlo sa catechesis diha sa parokya o nga mahimong tinubdan sa pagbuhat og mga textbooks sa reliyon nga sibo sa naglainlaing ang-ang sa eskwelahan gikan sa primary, secondary ngadto pa sa college levels. Kining katisismuha gitumong gayud ngadto sa mga Pilipinong Katoliko nga may gugmaon sa pagtuo inay sa pagkabig ni adtong walay pagtuo. Apan mapuslanon gihapon kini alang ni adtong nangita pagdugang kasayuran bahin sa pagtuong Katoliko. Sanglit ang pagpadayag sa pagtuo dinhi gipopo man gikan sa kasulatan og sa krido. Kining maong katisismo maggamit usab alang sa mabungahong pagpalambo sa ekumenikahong panagbaylo ay pulong uban sa laing mga Kristiyano. Tungod sa iyang paghimog at sa buhing tradisyong Katoliko diya sa lokal nga simbahan, gipahayag dinhi ang among mga panukarang pagtulunan sa CCC, ilabi na sa Vaticano II, o sa magimantala sa mga kaobispuhan sa Pilipinas, CBCP. Busa kining maong katisismo, nagtanyag sa mga Pilipinhong Katoliko og usa ka lig-ong katarungan nga naghatag hinungdan sa paglaom sa pagtuo nga ilang nabatunan. Ang source 1 Pedro Kapitulo 3 versikulo 15. Nagdasig kini sa mga magbabasa sa pagkupot sa tinuod nga mensahe aron sila mahimong takos nga mudani sa uban sa pagsunod kanunay sa tinuod nga doktrina og pagsumpo sa mga musupak nini. Tito Kapitulo 1 versikulo 9. Ang CFC gihan-ay sumala sa pagtuo nga naghangad ngadto sa Santissima Trinidad og sa samang higayon nagatuyok diha ni Kristo. Dugang pa ang mahal nga Birheng Maria, inahan sa atong manunubos og iyang labing hingpit nga tinun-an, gipahiluna isip modeling sulundon nga naghatag gumilaman, inspirasyon sa dili maihap nga mga Pilipinong Katoliko latas sa mga katuigan. Apan ang labing mahinungdanon mao ang pagsabot sa gisukaran sa gambalay sa maong hanay. Unsa kining gambalaya og nganong gipili kini? Sama sa CCC sa Vaticano, ang CFC nanukad sa 4 ka haligi. Ang pagpadayag sa pagtuo nga nadawat sa bunyag, krido, ang mga sakramento sa pagtuo, ang kinabuhi sa pagtuo, mga sugo, o ang pag-ampo sa magtutuo, amahan namo. Lahi sa CCC nga naghanay sa 4 ka haligi nga gisunod-sunod. Una, krido. Ikaduha, mga sakramento. Ikatulo, mga sugo. O ang ikaapat, pag-ampo. Ang CFC nagagambalay sa tibuok katisismo libot diha sa krido. Gisulod ang kinabuhing matarong sa Kristiyano diha sa pagtulunan sa krido bahin ni Kristo o gisalot dayon ang pag-ampo uban sa mga sakramento human sa pagtulunan sa krido bahin sa Espiritu Santo o sa simbahan. Ang pagpadayag sa CFC bahin sa ama namo gihimong panapos dasig nga nag-una sa tibuok katisismo. Ang paghanay sa ingon niini adunay duha ka bintaha. Una, nagdugtong gilayon sa pagtuman sa mga sugo o sa pagsunod kang Kristo. O ang ikaduha, gilambigit ang mga sakramento uban sa pag-ampo. Sanglit kining duha, nagagikan sa Espiritu Santo diha sa kinabuhi sa simbahan. Busa kining pagkahanaya, nagtubag sa panawagan sa NCDP sa pagpalig-on sa catechesis bahin sa katarong, pinagi sa paglambigit niini uban sa doktrina o pagsimbang Katoliko. Nagtubag usab kini sa hagit sa PCP2, alang sa binag-ong catechesis, pinagi sa paglatas gikan sa sinag-ulong kahibalo, sa mga pagtulunan o sa seremonya sa mga devotion ngadto sa pag-ugmad sa tinuod, bug-os nga paglambigit sa pagtuo uban sa mahigugmaong pag-alagad o pagsimbang Kristiyano. Ang CFC ay gigambalay sa tulo ka dagkong bahin nga gisugdan pinagi sa pasiuna o sa mga patukaran o gitapos sa usa ka panapos dasig nga naglangkob sa tibuok katisismo. Ania ang hanay. Pasiuna, mga patukaran.
Una, ang Pilipinong Katoliko. Ikaduha, ang tawag sa Dios, pagpadayag. Ikatulo, ang tubag, pagtuo. Ang ikaapat, atong walay pagtuo. Og dinhi adunay tulo ka bahin. Unang bahin, si Kristo atong kamaturan. Og mao kini ang hanay. Ikalima, ang doktrina Katolika. Ikaunom, Diyos makagagahom nga amahan. Ikapito, magbubuhat sa tanan. Ikawalo, pagkahulog gikan sa himaya. Ikasiyam, ang Diyos nagsaad og manluluwas. Ikanapulo, Hesukristo mission og persona. Ikanapulog usa, si Kristo namatay. Ikanapulog duha, si Kristo na banhaw og mubalik nganhi. Sa ikaduhang bahin, si Kristo ang atong dalan, og mao kini ang hanay. Ikanapulog tulo, pagpuyo isip mga tinun-an ni Kristo. Ikanapulog upat, pagsunod ni Kristo. Ikanapulog lima, balaod nga Kristiyano. Ikanapulog unom, higugmaa ang Ginoo imong Dios. Ikanapulog pito, paghigugmaay kamo. Ikanapulog walo, pagtahod sa kinabuhi. Ikanapulog siyam, pagtahod sa pagkalalakig babae. Ikakawhaan, pagtukod sa kaangayan. Ikakawhaan usa, pagtahod sa kamatuuran. Og ang ikatulong bahin, mao si Kristo atong kinabuhi, og mao kini ang hanay. Ikakawaag duha, ang Espiritu Santo. Ikakawaag tulo, ang simbahang Katoliko. Ikakawaag upat, pagampo og pagsimbang Katoliko. Ikakawaag lima, bunyag og pirma. Ikakawaag unom, ang Eucharistia. Ikakawaag pito, mga sakramento sa pag-ayo. Ikakawaag walo, mga sakramento sa pagtawag. Ikakawaag siyam, ang pagkabanhaw og ang kinabuhing dayon. Og ang ikakatluan, panapos dasig ang amahan namo. Kining tulo ka bahin sa doktrina, katarong og pagsimba, doctrine, morals, worship, nagpaila sa Santisima Trinidad, Amahan, Anak og Espiritu Santo, samtang sa samang higayon, nagpunting kang Kristo isip atong kamaturan, atong dalan og atong kinabuhi. Ang atong reference, Juan Kapitulo 14, versikulo 16. Sila nagpanawagan sa atong lilamdagan sa espiritong tubag sa pagtuo, paghigugma og paglaom, isip mga sakop sa lawas ni Kristo, ang atong katilimbang Katoliko, ang simbahan. Sa katapusan, ang tulo ka bahin nagtubag sa tulo ka panukarang pangutana. Ang doktrina motubag sa unsay akong angayang hibaw-an. Ang mga lagda sa katarong magpahayag unsay angay nakong buhaton, og ang pagsimba, mga sakramento magsaulog, unsay akong lauman. Busa ang gambalay sa CFC, nagtibuok sa pagtuong Katoliko, pinagi sa paglambigit sa kinayahang hanay, objective structure, sa doctrine, credo, mga lagda sa katarong, mga sugo, og ang pagsimba, mga sakramento, uban sa tibok niyang kinaugalingong hanay, holistic subjective structure, sa matag magtutuo diha siyang ulo, ang iyang gituhan, sa iyang makamot, ang iyang gimbuhaton, og siyang kasing-kasing, ang iyang maampuong pagsalig. Unsaon paggamit nining katesismo? Pangita ang tema nining katesismo, ngabot nimong tan-awon diha sa talaan sa sulod, din makita ang linangkob nga pagtan-aw sa tibok basahon. Aron masayon ang pagtuon og paggamit nining katesismo, ang matag uluhan nagsubay sa susamang hanay. Ang matag uluhan gisugdan og mga kinutlog gikan sa kasulatan o sa panudlo magisterium sa simbahan og sundan sa mubo nga pagbukhad opening aging pagpaila sa tema nga tukion og pagdung-aw niini labot sa ubang mga tema ning katesismo. Dayon isunod ang pagpahaom, context, din ang tema ibutang haom sa atong kahimtang dinhi sa Pilipinas uban sa iyang mga suliran, panglantaw, bili og kakulangan. Og human mapahaom ang tema, himuon ang pagpahayag, exposition,
nga puno sa mga mahinungdanong unod gikan sa kasulatan sa pagtulun-an sa simbahan o gilambigit diha sa konkreto mga kasinatian sa Pilipinong Katoliko karon. Ang pagpadayag mao ang kinadak-ang bahin sa matag uluhan o pagasundan so sa kamubo nga kabahin nga gitawag og pagtibok, integration. Dinhi ipakita ang panaglambigit sa mga sangkuanan sa doktrina, katarong og pagsimba, doctrine, morals and worship, nga gisgutan sa tema sa matag uluhan. Busa kining pagtibuok mutubag sa panawagan sa NCDP nga nagasugyot sa paglambigit kanunay sa doktrina, katarong og pagsimba, aron mamungag mas mainiton og mas buhing kasinatian sa pagtuo. Sagad usara ang gipakita dinhi nga pananglitan sa maong kasinatian, apan nagdapit kini sa pag-ugmat og ubang mga pananglitan sa panukarang kalambigitan sa tulo ka sangkuanan. Sa katapusan, ang matag uluhan tapuson sa mga pangutana og tubag isip pagsumada sa mga mahinungdanon unod sa uluhan. Ang paagi sa mga tubag gihimong sayon og yano, sagad hinanay sa schematic form, aron pagpasayon sa pagpasabot o sa paghinumdum. Ang pangutana og tubag sa matag uluhan gitumong sa duha ka panginahanglan. Una, ang panginahanglan sa paghatag og tin-aw nga tubag mahitungod sa pagtuo nga sagad atakihon sa mga dili Katoliko o wala kaayo hisabti sa mga magtutuo. Kining bahina sa pangutana og tubag naninguha sa pagtuki sa mga pangutana sa mga hamtong nga Pilipinhong Katoliko karon. Ikaduha, ang pangutana og tubag nagtanyag sa labing mahinungdanong pagtulun-an sa matag uluhan sa paagi nga gidasok o gisumada busa sayon nga tun-an og sag-uluhon. Sa daklit nga pagkasulti kining maong katisismo naglangkob nining mosunod. Unsa, usa ka nasudnong katisismo nga nagtanyag sa mga mahinungdanong butang sa pagtuong Katoliko nga gihikay sa CBCP subay sa mga lagda sa NCDP o gimugna gikan sa Catechism of the Catholic Faith o sa Second Plenary Council of the Philippines uban siyang National Pastoral Plan. Ngano, aron ipadayag ang mga mahinungdanong butang sa pagtuong Katoliko sa binag-o haom sa kultura, bug-os o hinanay nga pagpadayag. Unsaon, pinagi sa pagpasukad sa mensahe nga lig-on og makununayon diha sa kasulatan og sa pagtulun-an sa simbahan nga sa walay puas nakiglambigit sa Pilipinhong kasinatian og kultura, mapersonal og makiriling banon. Alang kang kinsa, alang sa mga Pilipinong Katoliko nga nagsangyo sa pagtuo og alang ni adtong buot makakat-on pagdugang bahin sa pagtuong Katoliko karon. Giun sa paggambalay, gihanay ang pagpadayag sa pagtuo hinulad sa Santissima Trinidad og nagsintur diha kang Hesukristo nga mao ang atong dalan, atong kamaturan og atong kinabuhi og nagpanawagan sa atong pagpuyo sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Dinasig sa panig-ina ni Maria, inahan sa atong manunubos og iyang himpit nga tinun-an. Gigambalay sa 29 ka mga uluhan, samkap sa pagbukhad, pagpahaom, puno nga pagpadayag, usa ka pagtibuok sa tulo ka sangkuanan, doktrina, katarong og pagsimba, og inubanan sa pangutana og tubag, agig pagsumada. Ang katapusang uluhan, ang ika-30, mao ang panapos dasig nga nagbug-o sa tibok basahon. Mga patukaran, ang pasiunang hot-ong nining nasudnong katisismo, naglangkob og 4 ka uluhan, nga nagtisok sa mga patukaran alang sa tibok katisismo. Ang butyag kong pinadayag og ang pagtuo sulod sa Pilipinhong tawhanong kasinatian nga personal og katilingbanon. Ang uluhan 1 naghulagway sa Pilipinong Katoliko alang kang 15 gihimo kining katisismo. Ang taas sa pagpasulod sa kultura mahinungdanon alang sa tanang katekeses karong panahuna. Labi na alang sa usa ka nasudnong katisismo kansang katuyoan mao ang pagtanyag sa makinahanglanon sa pagtuong Kristiyano
sulod sa Pilipinhong kahimtang. Kini mao ang hagit kanato sa ikaduhang konsilyo sa Pilipinas or PCP2. Ang uluhan dos nagpaila sa pinadayag sa Dios isip panukaran sa atong pagtuong Katoliko, sundan gilayon sa uluhan 3 bahin sa atong tawhanong tubag sa pagtuo. Kung bulagon kining duha, ang pinadayag ug ang pagtuo dili gayud mahisabtan. Dili sila kasayuran nga naa sa hangin, apan ang kamatuuran sa buhing Dios. Buhi nga nangayo kanatog usa ka gawasnon, personal nga tubag diha sa pagtuo ug paghigugma. Ang Dios gibutyag ni Kristo atong Ginoo pinagi kang kinsa ang atong tubag sa pagtuo mamahimo sa gahom sa Espiritu Santo, kinsa gipadala sa amahan og sa nabanhawng Kristo. Ang uluhan 4 nagtuki sa nagkuyanap nga mga suliran sa atong panahon, bisan sulod sa Pilipinas sa pagkawalay pagtuo. Ang pagbutyag sa Dios sa iyang kaugalingon ug ang atong tubag sa pagtuo wala diha sa kawad-on, kung dili anaa sa atong Pilipinong panglantaw sa tawhanong kahimtang nga naghimog daghang mga babag sa atong buhing pagtuo. Ang panukarang suliran dili ang pagsalikway sa pagtuo sa Dios, kung dili hinuon anaa sa walay pagtuo sa mga magtutuo. Pagkadaghang nagtawag sa ilang kaugalingong Kristiyano, apan ang pagtuong Kristiyano wala gyud makatandog sa ilang kinabuhi. Uban nining maampingong pagpahimutang sa mga patukaran, gisugdad nato ang paghimog usa ka maayong pagsukad, mao si sahon tukma sa panahon og tinuod nga haom sa kultura nga pagtuon sa doktrina Katolika, sa mga lagda sa katarong og sa pagsimba. Sa usa ka pulong ang tulo ka bahin nining katesismo og ang tanan niyang mga uluhan may usad lamang katumong sa pagpadayag nga tin-aw sa mga panukarang kamatuoran sa pagtugyan sa Dios sa iyang kaugalingon pinaagi siyang anak si Kristo og sa atong personal nga tubag sa pagtuo. Diha sa atong hunahuna, panglihok og pag-ampo isip mga tinun-an ni Kristo sulod siyang lawas ang simbahan.